Mga kapaglaom, maayong buntag kaninyong tanan ug maayong adlaw igpapahulay. Ang atong teksto makita sa Isaiah 58. Kunya ang imong kahayag mosidlak nga moingon sa kabuntagon ug ang imong pagkamaayo motungha sa madali ug ang imong pagkamatarong muuna kanimo. Ang himaya niyo ba magapalig-on kanimo. Ang atong isgutan karong Agosto 30 giuluhan og akong pagka-espirituhanon nalig-on ug ang kabaskog sa panglawas nga naglambo. Kapaglaom, dili ba mao kini ang gihandom natong tanan? O ana ang kabaskog sa panglawas ug kalinaw diha sa pagbuhat sa kaboboton sa atong langitnong Amahan? Ug ang imong pagkamatarong muuna kanimo, ang himaya ni Jehova magapalikpod kanimo. Unya ikaw motawag og si Jehova motubag. Ikaw motuaw og siya magaingon, aniya man ako. Kung imo nga kuhaon gikan sa imong taliwala ang yugo, ang pagtulisog sa tudlo ug pagsulti sa mangilad. Ug kung ibubo mo ang imong kalag ngadto sa kigutom, ug busgon mo ang sinakit nga kalag. Unya ang imo nga kahayag musubang sa kangitngitan, ug ang imong kadulom moingon sa kaadtuhon. Og si Jehova magamando kanimo kanunay ug mobusog sa imong kalag sa mga dapit nga mamala ug magapalig-on sa imong mga bukog ug ikaw mahisama sa usa ka pinatubigan nga tanaman ug sama sa usa ka tubod sa tubig kansang mga tubig walay paggupas. Kung imong pagabistihan ang hubo ug dadon ang kabos ngadto sa imong puloy-anan ug makigbahin sa imong tinapay ngadto sa gigutom, unya ang imong kahayag musidlak nga moingon sa kabuntagon ug ang imong pagkamaayo mutungha sa madali. Ang paghimo og maayo usa ka nindot nga tambal alang sa balatian. Ang kalipay diha sa pagbuhat og maayo ngadto sa uban nagahatag og kadasig diha sa pagbati nga nagadagan ngadto sa mga kaugatan. Nagapapaspas sa pagpadagan sa dugo ug nagapalangsik sa panglawas diha sa panghuna-una ug sa pisikal. Kapaglaom, ang putli ug dili hugaw nga reliyon, dili usa ka pagbati, apan maong paghimo sa mga buhat sa kaluoy ug gugma. Kini nga reliyon gikinahanglan alang sa kabos, kabaskog sa paglawas ug sa kalipay. Kini nagasulod sa naugawan nga templo sa kalag ug uban sa usa ka paghapak nagaabog pagawas sa makasala nga nakasulod. Nagapuli sa trono. Kini nagapanalangin sa tanan pinaagi sa presensya niini nagadanag sa kasing-kasing. Kini nagaabli sa mga bintana sa kalag paatubang sa langit. Nagapasulod sa kahayag sa gugma sa Dios. Uban niini mao ang kalinaw ug kasiguruhan. Ang pisikal, panghuna-huna ug moral nga kusog mooswag tungod sa kaya ang buhi, aktibo nga espiritu sa langit, nagapuno sa kalag. Magampo kita. Diyos, ug may gugmaon namong Aman sa langit. Among ginahandom ang pagbuhat ug maayo sa among isigataw. Apan dili namo kini mahimo ug wala imong presensya kanamo. Busa tabangi kami nga among ikapakita sa among isigataw ang imong gugma sa ngalan ni Jesus. Amen.